Nene. Balik. Mababag ba? Kanang nas ko, ang kanang nas batanganan. Wala ibalay kanang nasulutin ko. Mababag. Ay, ba sa mad? Kung ano kahit ito na tangtang na ito na mga mas mata. Ilam dagi sa nay. Hello. Kaling napitahin na kung paningin gahapon doon na dito. Ay, dugo. Salamat. Salamat ko rin. Kung ano tahi. Kumaago na. Hindi na pagkiyang ko ito na kong mata. Salamat tatahi hindi na. Mukha yung kugan. Kasi brahides, kuandaan ni sa kutlong kang karon. Itong PSW ba ni? Ano naman? Mamalingin si Sir Bag na kuan. Mahoy. May pahunaron nga. May pasalin. Nay, May ano? Ha? Sila ko dyan. Gining bito ko sa kayo. Wala. Hindi ko. Wala may presidente. Wala naman mo kasi. Ito center nga. Sa PSW ko na hiyod. Pero bang mama sa una? Si mama sa una kayo mong hunad bang ito? Ano lang good kay ano man sila? Talagang. Kita ba di si Johnny? Di ay? Johnny? May klaro yung BSW, di man para sa imong sa una. Mamo lang ba? Hindi ka daw? Dana. Padana? Ini pag-adyo? Cuman. Kanina ang gibuhan mo, init pa? Di na. Init mo lang saw-saw. Lagi ba? Pangbib na buhana ni siya. Ang pahaan mo. Ayan. Nasibilita na yun nga. Ang sat kong kagawad pahangnay at na lang mag-anti-baby. Yan, di masidra na wami mo kasi nabot. Hindi ko karoon na lang hapon dra kay. Hindi yung buhat buntag ba? Ano ni? Kung di ka balabal ako nga tagi mag-baby kay. Dari ka butot konday. Say mabtan pa miginit. Ano mahabal-habal man. Namay tong sinter. Sipo di ay. Kung ato man ni ulis dito kay naghati man to sa mga mahudaan ni. Kini tumati man lagi gagmay pagang sila ana mas mga apo. Oo, ina bitaw ko ron. Kani diha madininamo. Mo man ito gawas ganin. Kami gati man. Basta pagkatabo das Domingo lagi wala yung katuog. Gab yan. Kaman mo sa taginahan, naggamahan man yung una to masibo gamahan dani. Dato asas buanay. Ay ipon palagi sila. Wan na, dugay naman naglain. Adi ba ipon na pagyapon sila wa sila magbuwag. May mo buwag din kuno hay ito masibo ka agi pagalas-galis. Kana bang away ba? Away sila? Away sa una. Pidong dong ha, pagkuhan dani. Amo ko kita din ni gahapon. Gabi, aw gapon sapon pagpatunahanin. Sijag na pay tahi ani na bi man ko nagdugo na pati to sinter di ay wani kita. Si ma'am wani honari sinter dai. Do. Wa kay abi mong kukuan. Ginatahi. Bugtuwa na dugo, kuno na dugo. Sa dong ha. Kaya itong kuan. Kasi pilok. Pilok niya siya. Sakit doy? Sakit siya. Lamay. Nakam sa kadi mo na madyo di makuha tahi. Di magnana man ni siya kadi man ni mahilis tahi mauni tangon jud na. Ang tangon jud ni siya. Sige ada bodo antibiyang. Jadi hukman ha kay tang ko ang pilok kay. Kasi mo pilok. Saan ka ko nila? Usay mga bipin, balin mo. Mala di ko tataw.
Mo ni mag-midwife, mahadap ni ay. Nurse nando ng doktor doon. No, wait. Kita lang may sakit. Ito. Bibi, jata iso mo to. Sila karon mo mag. Dada, iso mo to magtasa. Mahunag mo to. Ang mga bitbulit ko na mahunag. Mag-uban dili sa tanan ko. Na di mahunag ito. May tawag na eh. Ang tawag sa kitang. Sa tubaga. Kanay. Kinsa man si tita? Daw. Oh, sige doon. Di ba nakatahi dedoy? Tulo. Sa mata? Ano na, tulo. Wala na mo na rin kayo mo ka nagdugo na lang na. Kapag ito ingan, ito sinti na nadita sa mata. Dali ko na tulong. Tadi bang kaliksi. Uy. Tadi bang. Dugay dito doon. Palim naman ito eh. Mawala ng tahi. Ano, wala ng tahi. Wala na, hurot na na. Mawala na ni. Panalang po yung kamo. Blue lagi kulot. Buwag tahi. Hindi bisa mahili. Itong doy ha. Ito pilak-pilak kaya. Ano ako? Sabi ko din ako. Hindi na nadhulad hinoon. Hindi na tahi. Tulong tahi. Sabi, sibag sabi. Ano sa bagay, balik naman. Sakit. Balik na. Mana? Ada yang hangat. Sama kaliksi. Wala injection. Injection mana? Kain kong injection ng DTI. Ay, ko ito. Kuhaan na DI. Kuhaan na rin di. Nagsaksi. Kaya doon kamot ni mama. Kita perlu nilula dan magsulit-sulit na ito. Saksa lang. Ada dadaday na po na. Sakitan ka.
Ang sa mga liin, no? Wa kayo kuan na. Kuman na. Barang terapi pagtugod. Hindi, uwang kukuan sa mga sila, mga badi. Da ako pag-isip ko. Si mga gilay, bitaw ang kadengan-dengan sila. Naulian mo sa mga gilay. Gilay. Ayuban. Saan ba mga Pedro? Si Kuan, nais Na, buhi pa dahil si Jacinta. iba gilay. Katong na po. Sinta pa tayong sinta. Sinong gilay, kaya dengan-dengan, bitaw nga magka-stroke. Ako kailangan. Kamagwangan ba? Yung Pedro? Budget. Laki. Daghan man sila nalilibo, mga kuan. Mamakaya naman na maintenance sila sa mamabuti. Alam mo. Ang dala mo sa upa. Lagi, di lang halos may lamungan ba? Lagi. Ano? Napoy na. Panis. Mag-trailers na malis mamakatuig. Ang tanin na ay talinis na. Kuan na. Ada hasit tala magsakit doy ha. Tingog. Ano ba kang tingog? Ang tanin kali. Tala sa nila. Ay, selamat. Kat. Nagwanta kayo das na ni. Ang isa. Ano po naman ito ako? Ako sa mitahi. Ay. O magaling sulti doy sa paghunag na sinti nga na reta is inyong mata doy. Hasta ako kita, abi man ko. Di ko kita din nga. Abi man ko ganang gapon pag nagiging nga na. Gabi paghunag na papato. Ya, pemakan di silau. Ano ini? Ano na? Magana lang yung kuan. Sila benda lah, labahan. Na ano magadoy na mood gadoy? Ano kalibutan na. Mud kay bali man ang isang kanang side isang ang tikas bukton pag may na kaya ko pag mag pakita kay aglulo daan muli birhan ang giaway kay dapat kalibutan og mga ubang Pili tapos ko ko ano klase. emergency kita ka video kira Ang maong pa ilang papi. ino bisag habay ang Domingo man lagi na maginahan. Nag-amahan ko Amad. Ano ba? Anakas ka kuan. Wala doon. Naan sa din na class? Tagsak. Crossbike. Adi mo man mangita di lagsakit. Sila siya lang ito. Nakurat lagi pwede manida. Di man hiraw bata hiraw pa siyang tuwing kaduha. Masagang gimong biko na ng paggabi Domingo wala ginahimo kay kagkat sa Adi hilumon din eh. dahil man naramit sa bahay kay Domingo at tumanis simbahan. Nadala magkatos ko. Uy. Muning gida kaya pun paabayan atus kanang tutong. Pagpatayop na mo nahada ng pag-abot pagkagabi nagdam gulain magtingog. Kinsa man. Kani kay hala gyud gipa ako ni gida sa mong tutong pag humanahon Sa may story. sabong ni kuno kuan kay mag-alas 6 na mas hapon. Ano mo to yung ipatos mata? Len. Antibiotic no? I-intra ni siya patolin ha. Hindi ta kabutang ano ni gaog. Kaya dahil ko mahadlo ko nukuan. Kanin kayo na apa yung bilhin mo. Udah ko makatuo pag disgrasya si kani lagi ning ko
Di ta katuno. Pa yung pagkamayaan. Sumusip. Nangurog di ko kamayan. Way bye. Pag sa kamayan, pag sa ato pa, marag kabagdo. Kan lagi kanang uson. Oo, sa kalikuan. Kapangpangan. Ay, salamat. Uy. Pwede na ni si Jalin og kausa na laman ni si Jalin. Ka. Ibalik ang mapuhon. Mas. Ya, o tanaw na to na ay. Bakit ba ba doy? Sige pa sa tumag antibiotic. Oo. Maglas ra na ugma siguro kay. Untag hapon naman ni jang tiik. Mara ko naman ni sila. Na apa ko rin kuan ba kare. Pwede yung tanig na antibiotic na ointment ba? Ipahid. Oo, buti nga na kung ano di siya resitahi aning ko ano. Wa pwede mo sa parsita tang Dr. Ben. Ano, naadyo naman nun eh. Panap ka di ba siya managwa pagkadyo. Lagi. Ay, patanaan na lamang Dr. Benig, hanig. Kan pa ba? Humanto sa dadlaw. Mo ituwasan naman tong tambal. Tiwasan na laman. Patanaw o iba po nagtambalin, ha? Ay, nakinibay lang din eh. Wapakadyo ma. Ali. Mga Mercury siguro. Kaya napaman to ugma taman. Tada ikay-dugay sa kay daghang kugan no ang punikadyo ma. Tarong gahapon kay. Doon ay tahin na itong mata. Wala, nakuha na to. Mga na rin kilay, galing na ah. Kuwang pa din yung kalimpiwa, mapuhon na niya itong tarungan na kung dili kadyo. Di mo kakamla ka ugma. Depende sa panahon. Dita. Awal kakulian. Iya ko. Siyempre, gahapon nga lang ang pagumang ko.